Sa live streaming, ingon man sa radyo, kanatong tanan maayong buntag. Kung mangutana ako kaninyo, unsa ang gadget o unsa kanang kanunay natong dalon nga dili na tamahiluna kung kinidili nato madala kung mugawas kita sa atong balay. Siguro dunay uban kaninyo moingon nga dili ko mahiluna kung walay rosaryuhan sa akong bulsa. O siguro ang uban, di ko mahiluna kung dili nako madalang akong bag o pitaka. Pero siguro kasagaran kanato moingon, di kita mahiluna kung mabilin ang atong cellphone. Bisan pa man sa simbahan na agihapon nato o bisan pa man usahay santos nga misa, mo disturbo kanato ang atong cellphone. Nahimo kitang mga cellphone enthusiast. Ang uban gani nahimong mga cellphone addicts. Kini sa pagpadayag lamang nato nga kining maong cellphone nahimong kabahin sa ato nga pag-connect sa giisip natong mga higala ug kaila. And to ask why we are so fascinated with the cell phone, with the smartphones, is just stating the obvious. We love connectedness. Kita mga family-oriented, no? Community-oriented. Munang we love to be in touch and attached. Usahay lang, nasubraan, kay bisag dili unta to atong concern, no? Mo apil-apil lang punta, no? Kay nakakonect lagi ta sa usag-usa. Sa atong ebanghelyo, atong nadungog si Hesus nga nag-ingon, ako ang punuan sa paras. Pabilin, kamo kanako ug kamo makapamunga ug daghan. Mao kani ang atong ebanghelyo nga nadungog gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Pabilin kamo kanako. 7 ka beses nga gibalik-balik ang pulong pabilin. Pabilin diha sa atong ebanghelyo karon. Kini usa ka pagpahinumdum kanato kung unsa ka importante kanang connectedness and being attached and in touch with Jesus. Ang kabililhon ka-importante nga kita mahiusak kanunay diha kang Hesus. Pabilin kamo kanako. Kay ang atong kinabuhi di ay mulambo, mutubo, ug makapamunga kung kini makasumpay gayod sa tinubdan sa kinabuhi. Sama sa punuan nga paras, nga usa ka bagon apan ang iyang kusog ug kalig-on, nagagikan lamang sa punuan. Disconnected, we generate into withered branches to be thrown away and burned. Mga diha sa karaang kasabutan, gihulagway, nga dunay higayon, ang Israel ang parasan sa Dios, nahimulag sa Ginoo, ug kini nakahimo ug ihalas nga mga bunga. Ang atong simbahan, isip tinugyanan ug magsasangyaw sa pulong sa Dios, ug diha sa pagsaulog sa mga sakramento, kita nahiusa diha ni Kristo. Ang tinuod na paras. Diha sa basahon ni Papa Pio XII, siya nagaingon,
The church as fullness and completion of the Redeemer is to us a pledge of divine life and mediator of those fruits of which the parable of the vine speaks. Busa ang simbahan, usad ay kabililhon nga gasa sa Ginoo. Ang mga sakramento nga nagatubod diha, usa kagasa alang sa iyang katawhan. Kay kini, anaa ka nato, aron kita magpabilin nga mahiusa ngadto kaniya. Kay diha, pinaagi kaniya, uban sa pagkamasinugtanon, kita kanunay nahiusa sa tinubdan sa kinabuhi ug atong maangkon ang kahigpitan sa kinabuhi. Mga diha sa ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan miingon, ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Tungod ni anang pagkahiusa nga nagagikan sa iyang simbahan ug nagagikan sa mga sakramento ug diha sa atong tinguha sa pagkamasinugtanon, kita nahiusa kaniya. Kung mangutana ako, sayon ba kini nga atong gibuhat? Makaingon kita, dili di ay sayon nga kita kanunay nahiusa sa punuan. Kay dunay mga higayon nga ang atong mga plano, ang ato nga mga tinguha, naa nagasumikad sa atong gusto. Sa atong gusto. Ug dili sa kanunay ang atong gusto, maoy husto. It is not always that what we desire is right. Kay usahay, nakabase lang what we want. Mga subo nato nga pamalandungon, nga daghan kanato hinay-hinay nga nagpalayo sa tinubdan sa kinabuhi. Kay ang Ginoo nahimo na lang nga opsyon sa kinabuhi. Siguro makayong kita nga gamay na lang ang pamilya nga nagtigom matagabi diha sa pag-ampo. Nga kun ang Ginoo nahimong tinubdan sa kinabuhi diha sa pamilya, anaa pa ba ang pamilya nga nagkatigom alang sa pag-ampo? Sa pag-ampo sa rosaryo o sa pagbasa ba og berso sa Biblia nga nagkahiusa? Mga naminyo, apan wala makadawat sa sakramento, kay moingon, walay ikagasto. O ang uban siguro moingon, magbulag ramang gihapon. Di na lang mi magpakasal. Okay rang ipon-ipon. O mga inahan, nga mora say nagpapatay sa ilang anak nga anaa sa ilang taguangkan. O kita nga nakaangkon og mga posisyon, apan ginamit ang kwarta ug gahom. Mga kabataan nga nagpuyo diha sa bisyo ug layo ni Kristo, kay atong napasagdan. Hinay-hinay nga wa ta makabantay, nga diha sa ato unta nga responsibilidad, atong nataligaman nga napahilayo na diay kita sa tinubdan. Usa sa atong mga naobserbahan karon ni anang atong giisip unta nga instrumento sa connectivity, ang atong cellphone, ang atong smartphones, pero nahimo na noong instrumento nga makapahilayo
kanato sa usag-usa. Nagkauban ta, pero dili ta mag-istoryahay. Kay tuara ta sa screen, tuara ta pag-scroll. Ang mga anak, naanay mga cellphones, na pwede ninyo makontak anytime. Pwede ma-video call. Pero usahay, dili mabantayan. Nagbuntag, dihagdula. Munang makabantay kita, dunay mga kabantanunan sa kadalanan, no? Naana ni anang mga piso wifi, no? Nagpatungod, no? Gabiin ang dako, no? Say makapangutana kita, doon na pa ba'y mga ginikanan nga nangita ni ini kanila kung asa ang mga anak? Doon na di ayunta kitay mga instrumento sa kahiusahan. Pero kining maong mga instrumento sa kahiusahan, wala nato magamit. O gipahinumduman kita nga ni anang mga instrumento nga kahiusahan, ang Ginoong nagahatag di ay kanato usab ni ana. Ang simbahan ug ang atong sakramento. Busa kung musugod na kita sa paglantaw sa kinabuhi, nga ako ang sakto, ang akong gusto, mo'y basihan, nan makaingon kita, nga hinay-hinay kita, nga nagpalayo sa tinubdan sa kinabuhi. Mga kining nga diwa sa kada santos nga misa, mao kani ang pagpahinumdum kanato ug ang tinguha nato that we would always connect diha sa tinubdan sa kinabuhi. Diha sa mga organizations nga atong mga giapilan nga nahimong pahinumdum kanato diha sa atong pag-connect sa tinubdan sa kinabuhi. Karon ang Knights of Columbus, no, nagasaulog, ang Knights of Columbus sa Holy Rosary Council, no, nagasaulog sa ilang 74th no, anniversary. No. Ang mga organizations, mandated organizations, kani, no, mga pagpahinumdum ka nato sa pagkunikta sa tinubdan sa kinabuhi. Mandated religious organizations, dili lang usa sila ka-organization para lang diha sa atong tawhanong panagtigom, pero nahimo di ang pahinumdum kanato ug pagpalig-on kanato nga mudala kanato ngadto sa tinuod nga paras nga mao si Jesucristo. Mga sa kada kalawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo, kita nahiusa kanunay ngadto sa tinubdan sa kinabuhi. Siya ang pan sa kinabuhi. Ug diha sa atong pag-ambit sa pagkaon ngadto sa mga gigutom, diha sa pagpuyo sa katarong ug pagpuyo nga maunungon diha sa saad sa kaminyoon, kini nagpadayag ni anang tinguha sa kahiusahan ngadto sa tinubdan sa kinabuhi nga mao ang Ginoo. Dili di ay lamang sa atong gusto, pero diha sa tinguha sa pagpuyo unsay sakto. Dili sa tawhanon nga pagkwenta, pero diha sa Dios nun nga pagkalkula. Ang Ginoo naghatag kanato ni anang maong instrumento. Ako ang punuan sa paras. Pabilin kamo kanako ug kamo makapamunga ug daghan.